Sa assistant pa ko, o niya ang ako ang parish priest, may edad na. Mao nga ko na ay mangadto sa kumbinto magpahilog sa mga masakiton. Ang assistant yun ay muadto. O naay mga higayon nga ang imuhang adtuon bukid, no? Inikahuman nimong hilog sa masakiton, mobalik na kas kumbinto, imbis mo pahuway na ka, nanapoy mutawag og hilog, unya, duol-duol rapod sa imong giadto ganiha, sus, makasapot oy. Tawhanon kay kinaiya, kapoy kay hunahunaon nga, dito na magyudunta ko, nganong wa pa man gyud mo sulti ganiha, mga inana, tawhanon kay kinaiya, pero mao may imuhang responsibilidad. Bisa ga bagulbol, bisa ga yaw, mobangon yung katungod kay, mao may imong buluhaton. Si Jesus makaigsunan, tungod kay siya tinuod man pod nga tao, kapoyon pod, no? Apan karon sa mong ebanghelyo nga atong nadungog, alisto kayo si Jesus nga nihatag og oras sa mga tao nga diin nangita og nanginahanglan niya. Bisan pag-unsa kadaghan nga gihatod ngadto kaniya nga mga masakiton, nagalain-laing sakit, ang tanan iya gayong gihatagan sa ilang gipangayo. Bisan og kapoy na siya kay gikan pa siya sa nagkalain-laing balangay, nagtudlo og nagwali, apan wa niya did-i ang mga tao nga diin diha nga nangitag kaayuhan. Sa realidad po sa itong kinabuhi, mao po ni usahay ang mahitabo, no? Bisan diha sa inyohang pagkaginikanan, sa akong pagkapari, sa panahon nga diin gusto tatanga mo pahuway, gikan sa trabaho mo o gikan sa nagkalain-laing mga kabilinggan sa kinabuhi, apan di kalikayan, no? Labi na kung diha sa pamilya, naagyoy nanginahanglan og atensyon, no? Problema sa pamilya, problema sa inyong mga bata, di imo hagyon ang hatagan og oras og panahon. Kay mao na karon mo'y dako kayo nga panginahanglanon sa atong katilingban karon. Kay tungod sa kagahob sa kalibutan, daghan kayong buhaton, daghan nga makalingaw, usahay nawad-an na og oras og panahon bisan diha sulod sa tagsa-tagsa ka kauban sa pamilya. Ang mga ginikanan di nakahibaw og unsay gibuhat sa ilang mga anak. Niya mga anak musugot lang po bisag wa dihang ginikanan, total kay naa may computer, no? Naay smartphone. Mao nay dako kayong isyu karong panahona nga daghan ma-depress ang mga tao. Igabot sa ilang problema, di na ka mao mo open sa ilang gibati. Ang anan nimo isulti sa imong cellphone, no? Ilahang taguan, ilaharang ihambin sa ilahang kaugalingon, kay wa sila'y laing masultihan, mo na usahay na ay daghang maghikog, mga batanon. Tungod kay wa naman sila'y social life sa ilang isig kabatanon. Lahi man kaniadto sa una nga mahiabtan pa nako, wapay computer kaniadto, mugawas magyud ka sa imong balay, no? Hino wapay COVID kaniadto, no? Mugawas ka sa imong balay. Muapil ka dito sa grupo sa mga bata nga magduwa, magtagaw-tago, magtubig-tubig, no? Katkats kahoy, magduwag siyatong, o bisa unsang kalingawan.
naagyo kay interaction sa imong isig kataw o sa imong isig kabata. Karon lahi na ang panahon. Ang bata, tagaan na nimo og cellphone, taga-computer, naara sa suod sa kwarto o sa usa ka daplin sa balay. Bahala na diha, way tao unsan, okay ra na siya. Mao na nga inigabot sa problemang personal. Wa na siya masultian iya harang iluom, iyahang kumkumon, hangtod, mao na ang uban makahuna-huna nga magkutlo sa ilahang kinabuhi. Usa dako kayo nato ning challenge sa atong panahon, labi na kamo maginikanan. Nahibaw pa ba mo sa dagan sa kinabuhi sa inyong mga anak? Magdungan pa ba mo og pangaon sa inyong lamisa sa kataw-anan? Dihay batanon sa una nga akong kaistorya sa parokya sa akong naasaynan. Ni-share siya, ingon siya, sus, padri kaniadto, adunahan kayo mi, bisag unsay among gusto, paliton sa among ginikanan. Tungod di ay kay ang iyahang papa, illegal di ay ang negosyo, drugs. Bisag unsay gusto, palit dayon. Unsay makaon, naa. Pero mao lagi na. Di sila makakita sa ilang maginikanan nga naa kuyog nila kanunay kay busy man. Pero sa diha nga nadakpan ng iyahang papa, balik sila sa wa nagyudyamo, no? Balik sila sa zero. O niya na hinuon nga nibalik sila sa pagkapobre, na-appreciate na niya ang ilang kinabuhi. Kay makadungan naman silang pangaon. Kaya di ka mudungag kaon, di naman ka masalinag sudan. Kay gamay naman lang sudan mapalit. Di man sa una parihan dato pa daghang sudan. Siya karon padri, magdungan nami og pangaon. Magkit-anay nami sa balay. Kaniyadto nga napay daghang kwarta, wa gyud nako ni masinati. Mga kigsunan, mauusab ni diha sa realidad sa atong kinabuhi. Si Jesus bisan og dagha gitrabaho tibok adlaw, apan siya iya gihapong gihatagan og pagtagad ang tanang tao nga nangita o nangayog kaayuhan sa ilang mga balatian. O ginahot unta, no? Nga kita, sa tuang pagka-Kristiyanos, madasig usab kita, nga mohatag og oras o panahon, ngadto sa atong mga kauban, diha sa pamilya o bisan diha sa kauban sa panimalay sa komunidad. Wata kahibaw, anang mga tawhanang nga nangita sila kasumbungan sa ilang panahon nga na sila sa problema. Na sila'y kapahungawan sa ilang mga kasakit, nangita lang sila naitaw nga maminaw o mamati nila. O ginawa tunta, no? Nga sama ni Jesus, isip Kristohanong katilingban, mao po ng kinayaha nga atong ikapaambit ngadto sa atong makigsunan, oras o panahon. Nga pinaagi niya na mahimo kang tinud-anay gayud nga Kristiyanos, no? Nga imong hatagan og panahon ang mga tao nga diin nangita usab o kasandigan sa panahon nga naa sila sa problema, panahon nga naa sila kasakit, nga naa sila'y masumbungan, nga ikaw pod makahatag pod og Kristohanong pagtambag, pagmaymay nga usahay gamiton pud usab kita sa Dios, nga kita mo'y makahatag kanila og giya sa panahon nga naa sila sa kalisdanan. Manindo kitang tanan. Nagato ako sa Dios nga mahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o kang Kristo nga nakabugtong Ginoo nato,
nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, anak ni Maria nga Birin, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, bikonsad sa mga minatay. Sa ikatulog adlaw nabanhaw misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Ikadito mo balik siya ron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Nga ang simbahan, ang mahan nagpadala sa iyang bugtong anak, aron pag-ayo kanato. Masaligon kita nga siya mag-ayos sa kinatibukan sa atong pagkatao, lawas o kalag. Busa mag-ampo kita ngadto sa atong malaumong amahan, pinagi sa iyang anak, o moingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang simbahan, padayong mag-ayo sa iyang tawhanong kahuyang, pagkabahin-bahin o pagkamakasasala, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Ngagikan sa kabangis, kamapamahitason o pagdumot sa kalibutan, mapabarog lang gihapon ang usa ka maangayon, mahigugmaon ug malinawon nga katilingban sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang makaayong grasya sa Dios, maghinlo kanila nga mihalina, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Makagagahom nga Dios, ipadangat namo kanimong among pangamuyo pinagi sa imong anak nga mianto sa among kasakit. Sa maong paagi gidala kami niya ngadto sa kahimayaan, siya nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Atong daygon ang amahan ng anak ug Espiritu Santo karon ug sa gihapon atong pagsimbahon. Salamat, mayong gabi natong tanan.